Mayong hapon nga natong tanan mga kaigsuodan ko ug ani ano sab ako nining taknak sa gabion aron sa pagpadayon sa istorya nga akong gihatod kaninyo. Ani ana kita sa Genesis chapter 4 verses 1 up to 9. About na kini ni Adam ug ni Eve ug sa iyang pamilya, sa iyang duha ka anak. Nag-ingon dire, si Adam nakighilawas kang Eva nga iyang asawa ug nanamkon si Eva og nanganak og batang lalaki. Miingon si Eva, nakabaton akog anak tungod sa panabang sa Ginoo. Busa ginganlan niyag Cain ang bata. Unya, nanganak siya laing batang lalaki nga ginganlan og Abel. Si Abel magbalantay sa mga karnero ug si Cain mag-uuma. Usa ka adlaw ni ana, naghalad si Cain ngadto sa Ginoo og mga abot sa iyang uma. Nagkuha usab si Abel og pipila sa mga panganay sa iyahang kahayupan og giihaw niya kini og gihalad ang labing maayong bahin ngadto sa Ginoo. Nahimuot ang Ginoo kang Abel og sa iyang halad. Apan wala niya dawata si Cain og ang iyang halad. Busa, nasuko si Cain og nagmugot. Ang Ginoo miingon kang Cain, nganong nasuko og nagmugot ka man? Kung maayo pa ang imong gibuhat, dawaton ko unta ang imong halad. Apan kay dautan man ang sala nag-atang kanimo sama sa ihalas nga mananap nga buot motukob kanimo, busa kinahanglan buntogon mo kini. Unya si Cain miingon kang Abel, mangadto ta sa uma. Sa didto na sila sa kaumahan, giunay ni Cain pagpatay ang iyang igsuon. Ug ang Ginoo nangutana kang Cain, hain man si Abel nga imong igsuon. Si Cain mitubag, ambot, magbalantay ba ako sa akong igsuon? Mga kaigsuonan ko, dako kay ni siya leksyon. Kani mahitungod sa halad bitaw. So kinahanglan mga kaigsuonan ko kung maghalad ta sa Ginoo. For example, yung tithes and offering or bisan unsa nga maghalad ta og mga bagay, mga butang ba, atong ihalad ang the best. Kay diri ang the best, ang halad ni Abel the best man, so mo gidawat sa Panginoon. So kung maghalad ta og kanang naay mga biya-biya kanang mga dili bitaw maayo, dili man pud na dawaton sa Ginoo. So ang atog yung mga halad the best yun na. So si Cain nasuko sa iyang igsuon og buot hunahon kani si Abel nga igsuon ni Cain, inosente baya ni ani. Pero nasuko man gyud si Cain kay nganong gidawat ang halad ni Abel sa Ginoo ug ang iyaha wala. So tungod sa iyang kasuko adunay siya pagdumo sa ilawom na sangko hinuon ni sa pagpatay sa iyang igsuon. So mga kaigsuonan ko, dako kay ni siya leksyon ug hinaot unta nga kini nakahatag nato og leksyon, dako kayong lesson niining sulod nining istoryaha. Nalaygon ang Dios nining haponon ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan nining kagabhion. Amen ug amen.